Hello guys, maadtong adlaw natong tanan. Sa karong adlaw guys, arhi na pugkos garden. May di ay kami si Herlin kay mag-harvest miss pa rin kay mo tilaw po si Dad Garcia. Hala kabuang na jud ang cellphone na. Naguol na ko. Nay dako ka day ang nakita day. Kabuangan, lihok sa tagida. Di pa mapugutan tong buang pod. Kalos Ginoo. Di amako sana all. Palay siya, guys. To. Pilian man lang dako day. Tag 60 ra ang kilo. Ato pa nang dako ka, ay. Kani ganang kada ni. Kana mo lami-lami. Dara guys da. Bugtong itik may kapakapa. Sa akong dugan. Huwiri na silupin. Pero hindi ta maaag ngawat. Ay, malatos datang kuya. Ako ba bantay daan eh. Kasi ako nang gipabantay dara ini. Aho ning palijahan. Basta was kuya. Aho ni. Nailaang daan ni. Nay CCTV. Apa may dako? Di sa ba ko kitag dagko ha? Dara-dara. Nay, wag ipotos to ah. Ha. Tawad sa. What's guys ha? Ako ay. Isung asar ko diha. Ani? Isung asa. Ug asa mo ganahan. Pila man kabok ang sa kilo day. Upat. Ang gunting lang eh. Pakapin. Oh, Ako gunting gunting ay? ay lusu ara. O pandra. Sige. Di sa duga gunting. Mangita ko dari sa ubos mako. Dami magugmako day kay inig ad-are ni mo daghan ay sud. Taka ka lang. Sakit ang tuhod. Mo nakanig kagara. Pahalag mapuan mo si Will. Balik na yung mga bidyong nas garden. Basta kay kami nalingaw. Kasi may dari kapalijahan. Aray. Ha? Arba to ha? Dapat kita manuli kay... Wala arang lami adari. Picture sa Day, ko day dari. dako da. Picture sa ko dari ba? Sa pa. Mutok ong kay. Mong dali isa isend ano. Isa ka di malubag. Balik. Ginoo di maibot. Suri ko ha, magwas pa rin pukong ko. Daras to mo hanggi. Sanday dako. Di away giputos. Ha? Giputos. Ito na. Ay, hindi ka pa. Day imong tuwad. Dar day. Ay. Ha? Ano ka pa? Nalagi. Pila na kabuok. Uli lagi buhian mapun. Dawat naman ka. Ano ba siya eh? Pagkahitabo ang ning dawat ka naman. Siyang kilo ra ha? Siyang kilo ra. Ngunit sa huli palagi. Yung kuha ka ng silupin kayo. Magamit pa ni. Ini akado tanawag langit ay. Paara ba ka? Na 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 na. Ha? Nana? Dako. Haba? Timbangan pa ni, lagpas na sa kilo buang ata. Ayun na uy. Muha tagalit tas laing tao. Pito na kabukang kanya, kita gabat. Di gid ka ko anday. Kay isa wag iputos hingapin. Higir mo mong hingapin. Pila man siya senta? Sa sintami lang. Di, ko anak kay sayang. Magamit mo guna. Magamit. Kadi na, nami ba na ilang dito? Hamudan o. Hamujan. Medyo agi palitag. Kuan. Palija. Hello guys. Daday kuan guys. Yan ang may buongon. Daranis ka itong dengan mo siguro nas kang tiring kaon pud katong nag-vlog siya og nakakita mo. Kani ako'y nakapili sa arang kag 30 ra ni sa kabuok guys ja. Makatug man ko kay kamerang dos Aliana dari kay ito naman silang dahil ng
malik nang uli naman dyan. Nga ba si Terry kay tama sila prami ning hapit. Kami rang dos alyana dari nakatugo. Dyan na. Damay ning ayot tiguang. Naluoy man ko dyan. Nagkuhan man taga babaw ba. Naluoy dyan ko tiguang dyan. Naniktik kong sinsiyo kayo. Malagi pa sinsiyo kayo. Tayo kwarta na ito gibilin palit na tugbugas. Isa kasako. Dyan. Naluoy ko tiguang man palit ka ng kamote niya, bahala gagmay. Mga daot magkaban na, mga daot. Pero na, pagod kayo matigong guys, kaya luuda di ka tiguang. Nagbalig di adani, mauna punupod nila, anal ko na po ining palit. Naramang di palit na, gagmay pa kadyo. Ay, gagmay pa. Diyan uban kuan. May mga daot. Susuwagan ni natukuan guys. Ingon mo sa lami, punupod mo puno ning kamuting na dugmay kay tamis. Ha naraman dyan gipalit kay naluoy ko. Arang inita po dyan pagkuan. Arang inita po dyan pagkirsada dyan. Pamora pa rin dyan sigsuroy. Gibayaran nag 60. Kay tag 30 kung kilo. Oh. Gibayaran na nakakuan guys 60. Tamis pa baka nilang buong ay, hapit. Ningaw ka adyo, nakatupo kay giingat-ngatan ko sa tuhod. Gamay mo silang sa magdis pero kani din tuhod ug may masamdan sa mo'y kuan. Hasol kay migligok. Makuan. Matandeg. Kabilang pukong ka, hapit. Hindi ka makapukong. Lamig ka adyo kuan guys, unod. Ay, yan na. May biskuit na ako snap. Ang basura ha, ilagog sa basurahan. May kadugunod guys. May pink ka dyan, pink. Anaon, guwapa. Wow, may tamis ni. May tamas kamda ni. May kagbungan kay harahat ang kuan. Tutunlan kay abog ka adyo dari sa karsada. Nalamig unod. Wajag ko mga tiguang. Mabuti silang tiguang nga kami maligjag silihig guys. Magbakler sila. Yung arong bitaw nga arang inita. Luoy ka dyan pang hanaon. Lagi tahu nga laon na puman. Alas 2. Yung palit rin ko gapong kahoy guys. Isa ka bangan 100. Ato sila amang kay. Hindi pa ko makapangahoy kay sakit ang tuhod isa ka rito si babaw. Yung tagam lagi pagkus katunglas ng pangahoy nga. Pagbira nas kahoy dahil lunos has. Suwagit ko balik ko uli. Pero
Yan, nagod po ko nakahoy. Nalisang wala ko lunos, has. Ano na to? Ano ko nakapangahoy sukad. Hadlok magha na has. Labi na ingaro lang inita, manggawas ag has. Perfect ado pagkapanita kay way samad. Diyan ay nakanan guys kay mag kuan sa kus kamuti ang tong ahong sana dugagon kay lami ka kamuti gamay ra gud gigutom gud ko kay gamay ra kag paniud to. Ang tilawag kamuti tamis ba? Pusan sa ano na to guys. Nakapit ka dug init. Ay, kalabad sa ulo. Excuse me. Ay, hindi ka sa kamuti. Darag kamuti guys, naluto na. Andyan na kumukuhan kay init pa. Mugnawon sa naho. So, mauna siya guys. Ang gidungag. Gagmay siya pero bora maglami pa po ni. Hindi pa na matilawan kay kuan. Init pa man. Kung ikunan ko kamuti o init pa. Nga na siya. Kamuti.